50 ka mga balay ang naugdaw sa sunog nga miolbo sa Barangay Basak San Nicolas ning Dakbayan, Sugbo kaganiyang buntag. Gibana-bana'ng maabot sa 1.3 milyones pesos ang danyos nga gibilin sa maong sunog. Ang nabiyaang gisaksak nga charger o kaha ang series lights mao'y ginudahang hinungdan sa sunog. Ang dugang detalye sa report ni Femery Dumabo. Miulbo ang sunog sa tunga-tungang bahin dinhi sa Hiludos Compound sa Rizal Avenue Extension pasado las 9 ganihang buntag. Naglisod pagsud ang kabomberohan tungod sa kasikit-sikit ang ilang mga panimay. Alas 11:08 na sa buntag na kontrolar sa kabomberohan ang sunog nga giisa sa first alarm. Alas 11:25 na kini gideklarar nga fire out. Sa inisyal nga pakisusi sa kabomberohan, nagsugod ang sunog sa panimay nga iya sa usa ka nisilayam. Matod sa ubang mga biktima nga nabiyaang charger nga nakasaksak pa apan ang uban usab miingon nga nagsiga nga series lights ang nasunog. Series ba nibot to? Ha? Series niko. Ila na inising. Ako sa mama, pagmatala ko sunog na ako naabtan na birthday pa din ako nga dawa. Maghikay na niya, sunog may gipukas ako mama. Oh, happy gapon nun sa. Oh, buhi man taw, matay, matanapil sa sunog. Dili enta ni may ngani. Wala may agas ang MC mo na nga dadako gid ang kayo. So dili gid ma sige pagpuso may gid dagag puso. Sa pagkakaroon maglisod pa ang kabomberohan pagtumbok sa hinungdan sa sunog. Mukantidad sa 1.3 milyones pesos ang gibana-bana'ng danyo sa sunog. Gipabaw sa Cebu City Fire Station nga posibleng musaka pa ang gidaghanon sa mga nasunugan subay sa nagpadayong pakisusi. Samtang gipapaspasan ni Mayor Michael Rama ang pagpagawas dayon sa inabang alang sa mga nasunugan. I do not wish to see them on the road. That's why they have to be placed. And if it is Basak San Nicolas, Barangay Captain Norman Navarro knows about the schools. Uba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.